Sa mga motorista magpa-full tank na kaysa ikasiyam kasunod-sunod nga mga semana. Muusbaw na sabang presyo sa mga produktong petrolyo ugma Oktubre 9. Sugod sa alas 6 sa ugma sa buntag, ang diesel usbawan og 1.45 matag litro, piso matag litro usab sa gasolina ug 1.35 ang sa kerosene. Nasairan nga sa miaging 8 ka semana miabot na og 4.40 ang usbaw matag litro sa diesel, 4.5 sa gasolina ug 3.50 sa kerosene. Daghan ang mga factors sa pagtaas sa presyo sa lana ug kini naglakip sa pagsaka sa presyo nini sa world market. Pag-minus sa produksyon sa ubang sakop sa OPEC ug ang depreciation sa piso batok sa dolyar. Base sa record sa Department of Energy, ang net price movement sa presyo sa mga produktong petrolyo sa Kadinero 1 hangtod sa Oktubre 6 ning tuiga miabot na sa 13.50 kada litro sa diesel, 13.37 kada litro sa gasolina ug 12.71 kada litro sa kerosene.